Kay niara ka dinhi dere. Oy, kay isog ko nimo, pre. Giunsa man ta nimo akong anak? Oh. Naghilak man lagi to. Ha? Imo man daw ko natong gibunalan. Ah, ingon na ani man gud na, pre. Wa man ko'y batasan ng imong anak. Unsa? Wa gyud ko'y sa, ngano nabunalan siya. Kay giingnan ako niya nga batik og naong. Unya, pag human mo bunal sa kong anak, nigwapa ka. Free drinks in the house. Nagbuwag na din mo si mong uyab, Jen? Oo, kaya ako man nasakpan nga dunay ko'y babay. Oh, basig iya tong mama. Mama da ito, nga iya magilips-tulit. Oh, maayo po oy, nga imong gibuwagan. Mulang, Unya, single na karon. Ay lain pog double. Ingon bitaw ko nimo sa una, nga ako na lay uyaba. Unya ikaw pa akong giuyab, di ka ako nimo pasakitan. Ay di oy, kay di man ko magpasakop. Free drinks in the house. Biliba dyan ako ni mo, maoy. Kay bisag tiguwang na ka, wala dyan na usab imong nawong-nawong gihapon ka og kwarta.